Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Ang panahon karon hadlong na, busa mangandam kita matagusan. Ang pulong sa Diyos patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawatan. Ang saad niya, may ganting madawatan. Okay, maayong gabi mga higala, amo mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabiyon na pagadumalahon kini sa mahigala uban kanato karon sila si Brother Joel Sino o niya pod si Brother Jimar Gabaton, no? Brother Jimar Gabaton. Kinisab si Brother Libby Clavis magapakig-uban nining usa ka oras nga tulumanon. So ang atong partner rin nga kanunay gyud natong kauban si Brother John Dehito, dili pagid siya makahigayon sa pagpakig-uban nato tungod kay gahapon lagi na disgrasya siya sa iyang motor, no? Niya nagpaalim pa sa
kasakit siguro siyang gibatyag ato aron sa ilang panimalay. So di pa siya makaanhi dinhi. So kami usa dinhi ang magapakig-uban dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon sunahan sa dili pa ta mo continue sa ubang part. Magampo sa tahigala atong hiyoon si Brother Gabaton sa paghatag sa opening prayer. Okay, atong i-lukaw to mga ulo alang sa pagampo. Langiton nga mahan, dool kami kanimo ning intak na sa kagabion uban ang malipayon nga kasing-kasing. Salamat o Dios nga ikaw sa gyapon nagahigugma sa matag usa ka namo. Salamat nga ikaw naghatag ka namo nining another opportunity nga makahimo kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Among hangyo nga na kanimo o Dios nga ikaw magpakiguban ka namo, hatag ka namo og langiton nakalam ug labi na mahan nga giya pinaagi sa bala ni Espiritu among masabtan ang mga lessons, mga mensahe nga among pagtun-an ining kagabion mahimo ta kini nga life-changing moment alang sa matag usa ka namo. Pasaylo kami o Dios sa dakan namong kalapasan among itugyan kanimo tanan pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, padayon ta mga higala no nga sunahan. So atong gina-welcome ang inyong mga messages karong gabi na. Ayaw lang sa mong text ngadto kang Brother John kay wa man siya dinhi. So di nato mabasa diri lang idritso mga higala og padangat yung mensahe sa akong number no kang Brother Levi Clavis nga number sa 0926-8869-758. Aron nato din ang matagad mabasa nato namoy mga important nga mga messages, greetings ba kahinoon or mga importanteng pahibalo nga to sa mga friend or mga pangutana mahitungod sa pulong sa Ginoo labi na sa ato nang nahisgutan sa labayng mga gabi kung namoy mga reactions ni ato higala, namoy mga follow-up questions kana tungod kay wa kanyo masabti ang mga tubag, mahimo nga inyo ika-follow up, ikapadangat dinhi aron ato nang matagaan og panahon nga matin-aw pagyud sa ato nga panumduman ang mga pulong sa Ginoo, ang mga tubag nga igahatag dinhi sa atong programa. Alang sa atong mga pinalangga nga mga tigpaminaw, kung makahimo mo higala sa pag-participate sa atong discussion karong gabi na, text lang mo sa akong number or pwede ari mo sa comment section nato sa Facebook sa ato nga live mga higala. Makapadangat mo og mga mensahe diri sa ato nga tulumanon. Okay, alang sa atong mga viewers di ayno sa Pilipinas og uban pa nga bahin sa kalibutan karon asa mong dapita karon tan-aw sa ato nga programa. So kamong tanan kinasingkasing namo nga gina-welcome karong gabi na dinhi sa atong programa o niya among ipahinumdum kanunay nga palihog mahigala atong i-share no ngadto sa atong mga friend ang ato nga programa para nga daghan ang makapamati, makakita o niya daghang makasabot sa mga pangutana nga gipadangat dinhi, daghang makasabot sa mga tubag kay kamo sa dihang naminaw makahimo sad mo sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga ato nga entertainon dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato din gipangumusta diha sa ato mga silingan karon sa mabuli nga bag-o pang na nagamit og mga sound system. Ano na ideally SDA na po SDA. Paniya atong gipasalamatan si Brother Mulo Ilanan, mga Ilanan family. Dito na sa duol sa bungtod may lapos-lapos dapit. O naglanog-lanog po na iyang sound system diha. Paniya ato siyang gipangumusta diha mga silingan tanan diha sa dong sensor sa Balinog. Tas tutron diha mga tigpaminaw diha sa atong tulumanon. Atos mga Abayon family atong gina-welcome. Aniya ngadtos mga pamilyas, mga saga, mga Ipil family, mayong gabi. Aniya kumusta sad sa mga saga family, mga Serapino, mga Lipalam family. O kumusta sad nila ni Sister Chari de la Cruz Nogas no, iyang family nga always paminaw sa radio og naglantaw sa live. Kanya, kumusta sa may gabi ni Brother Eric Sinoy, lanog-lanog po na iyang sound system diya, mga silingan diyang namati.
maayong gabi nila ni Mr. Percy diha, mga Lemurin family, mga Sayod family nga always nagapaminaw nga tos mga Sinoy, mga Ilanan family, mga silinganan nila, unya nga sa nila ni Badroy Sayod diha, maayong gabi nila ni Brother Turo Maglasang kauban Sir Diling, Lambanisa, iyang makabataan ni Ganggang, so tanan diya sa Babulino. O niya dirisan sa Libho atong gipangumusta diya tanan nga mga namati sa lanog sa sound system na ni Brother Leo Sumalinog og ni Brother Nelson Bersero og kang Sterlinda Kamay, tanan diya ning naminaw karon atong mga silinganan. Amo kamo nga gina-welcome din sa atong tulumanon. So pwede na mo makapadangat mga higala og may mensahe kay karon taod-taod atong basahon ang inyong mga mensahe. So alang sa pakibalo, si Brother John dili to makaanhi sa atong programa tungod kay kagahapon sa hapon nakatug siya, nagpadagan siyang motor diha banda sa Midillian in between sa Esquinas Medical nga rin sa 108 diya sa Awaog yun, nakatug siya o niya narumbo ang iyang motor dito sa kanang naay mga flower base diyan dagko gibutang dito narumbo ang iyang motor o niya pasalamatan natos Brother Elvis Peritos nag-rescue pod ni Brother John o niya tuwa sa ilang balay uli no o niya nagingunto siya sa gabi sa kuha o gitabagan nga karong adlaw magpa-x-ray siya diha sa Danbantayan. Wara noon siya ay problema siyang kamot, iyang tiil, wara. Ang ilang gibat siya kay magsakit daw ang iyang dughan. Kabase og motoy na bunog ba, naibunog siyang dughan mo nga pa-x-ray lang siya. So, munandi na to siya ikauban din atong partner, no? Brother John. Pero okay na to siya, arang-arang na. Nina po to siya sa ato nga programa. Okay, ato siyang pasalamatan sa ay ang Riverside FM Cebu sa 93.2 Riverside FM anya nanuka diha sa nananihimutang sa Hinatilan no ani atong pasalamatan ang maabtikon diha nga station manager si Sir Jesser Bausen Molye og ni Sir Renier nga maoy CEO. So thank you kaayo og kang Pastor Joel Tirana nga mao say nagpahimutang diha sa ato nga programa. So atong gipangumusta ang tanan sang mga listener diha sa Riverside FM Cebu. Kutob sa naabot diha sa broadcast bisan pa man didto banda sa Negros. So kamunta na diha nga naminaw karon ginawelcome mo na mo og manghinaot mi nga karong gabi na atong masabtan ang mga tubag sa pangutana nga ato nga tagdon karong gabi na. Okay, sa di pa ko mubasa aning mga mensahe nga niya sa screen mga higala. Ako sa ning tagaan og higayon ako makauban sa paghatod nga na kaninyo og mga pangumusta. So atong unahon ni si Brother Joel Sino. Brother Joel. Salamat, Brother Lib. So, mga gabi tanan. Pangumusta ko sa mga tigpaminawan sa malanog ng istasyonan sa DYCM. May mutang na mo diha tanan mga kaigsunan. Kaya haron karong taod-taod matubag ng mga pangutana karon o doon na mo yung mga po mga bagtulunan. Diha sa Kabangkalan, among ato ang simbahan diha, Kabangkalan State Church, kung makaigsunan nga kaila na mo musta mong tanan mga gabi o happy listening everyone. Okay, ato siyang tagaghigayon si Brother Jimar Gabaton. Brother Jimar. Mayong gabi sa ato nga mga listener no nini nga atong programa nini kagabion. Welcome ang tag-usa sa ato ang another program nini nga ato ang programa nini mga tagabi. Akong gina abi-abi usab ang mga kaigsuonan nato labi na usab sa family ni Mama Merlin uban sa nga mga apo kanunay nga nagpaminaw sunod sa ato nga program uban sa mga kaigsuonan o kung
asa man nga dapit maabot kini nga atong Sibya. Maayong gabi ug welcome and happy listening kanatong tanan. Okay, padayon tahigala nga itong sunahan. Ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita. Niya si Brother Jakes Sumalinog. Salamat sa pag-pray, Brother Jakes. Nanukan ni gikan sa Dumaguete City. Niya po si Sister Chari Robas Barty. Maayong gabi. So good evening, Sister Chari. Niya po si Brother Ronilo Itang. Nanukad po ni gikan sa Saudi Arabia. Mayong gabi kanimo Kuya Libby og sa mga kauban diha sa stasyon karon og sa mga kaigsuunan tigpaminaw og sa mga nagview nini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo og sa imong pamilya diri sa Bugo City. Niya po si Riami applicable itang. Mayong gabi watching from San Isidro, Leyte. So, good evening, Sister Riami. Niya po si Dongba Britoya. Mayong gabi, Dong Libby, og sa imong mga kaubanan. Nagapaminaw ko sa Kanumoy, Mandaon, Masbate. So, layo gini, Dongbab, ang imong nahimutangan di ay karon. Adi ka ni bakasyon ka diya sa Kanumoy, Mandaon, Masbate. Niya, good evening nimo og sa mga kaubanan nimo diha karon. Niya pod si Brian Joshua Velasco. Kuya, naminaw mi gikan sa Obuob SD Church sa Tabango, Leyte. So good evening, Brother Brian. Niya pod si Ma'am Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless you always. Okay, God bless also Ma'am Alma Mahait. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas. Salamat po sa paglab o pagpray niini nga tulumanon. Niya po si Brian Joshua Velasco sa kang bro Radoy Velasco nga nagpaminaw og sa tibuok nga distrito sa San Isidro Leyte. Regards me anha sa inyo kuya. Okay. Regards po niyong tanan diha. Brother Brian. Niya po si Sister Merlin Biderder or Mads Merlin. Mayong gabi ni mo diha. Niya siya mensahe. Mayong gabi Paz Libby, Pastor Jmar, og Brad Joel Sino, og sa tanan nga naminaw karon. God bless. Okay, God bless also Sister Merlin. Oban sa sakop sa imong family. Salamat po sa paglab sa ato nga program. Niya po si Brother Richard Burden Velarde. Mayong gabi mga kapaglaom. Gikan diri sa Toronto, Canada. Okay, good evening diha, sir. Tingali, buntag ron diha sa Toronto, Canada. So, mayong buntag nimo diha o sa mga naglantaw sa atong programa. Salamat sa pag-pray o paglab sa ato nga programa. Ang Riverside FM Cebu, 93.2 MHz. Ingon siya din on air na Brad. Okay, thank you kayo niya mga sirs, no? Niya po si Robas. Mayong gabi, Kuya Libby, og sa imong mga kauban watching the eye sa Kagnukot, Villaba, Leyte. Okay, good evening no sa taga Kagnukot. Niya po si Sister Gay Marie Kalapuan. Tuwa po ni sa Saudi Arabia. Salamat po sa paglab o pagpray, Sister Gay Marie. Niya mo ni siya ay friend ni Brother Nelson Bersero. Okay. Niya po si Leonides Tayom Sumalinog. Niya yung mensahe. Mayong gabi sa tanan. Thank you kayo sa pag-abi-abi namo ganina sa Tagasa. Sa Tagasa Church. Okay. Aning uban din si
Brother Leo dito sa Tagasa kay si Brother Nelson man dito ang na-speaker sa ato nga church sa Tagasa. Anya may gabi ino sa tarang taga-Tagasa. Anya niya po ni pagi mensahe si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi usab kaninyo Brother Joel Seno o Jemar Gabaton. God bless. Anya niya po si Brother Rufino Moreno, ang taong Kublan diha sa Luok, San Remigio. Pero wa mo asir iyang pakubol sa pulong sa Ginoo. Hindotlan siya sa pulong sa Ginoo, nga karon himo na siyang tao sa Ginoo. Okay, good evening niyo Brother Rufino, uban sa imong pinalangga diha sa Luok, San Remigio. Niya po si Millions Silasol. Anya salamat po sa paglab ug pagpray. Anya ato po nakita si Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab ug pagpray Brother Sonny. Anya ato ning tan-awon makadiyot higala ang ato nga messenger kay gi-share man po nato ni. Anya niya po daghan nga maglantaw sa atong messenger niyang uban mo send og mga mensahe. Okay, ato ning tan-awon. Ni si Pari Duming Bunukan. Mayong gabi ini mo diha pari, live og sa tanang mga nagsunod niining programa. Magpasalamat sabta una sa tanan si Ginoo nga nagproteksyon ni Brad John og uban sa mga kaigsuonan nga nagrescue ni Brother John. Salamat sa pagpray og paglab, Brother Duming. Okay, ato pa ning tanaw ning uban nga nakikuban ni Sister Elizabeth Nidia Tonyakaw. Niya apay uban ni mga higala ni ato ning lantawon makadiyot ang ato nga cellphone nga isa. Okay. Ni apay mensahe diri Badlib, good PM. Nindot jud kaayo ang imong pagpasabot sa tubag sa pangutana bahin sa kasuguan. Tinaw kaayo ang imong tubag. Salamat sa Dios. Salamat ang Dios magauban kanatong tanan. Si Wilfrida ni sa Anapog. Salamat. Salamat kay Sister Wilfrida. Asang balay ninyo, Sister Wilfrida. Diya sa Anapog. So thank you kayo sa pagpaminaw niya. Naside ko karong gabi una. Doon na gikaila na to gahapon sa tambungon nga wagin siya magdahom nga ang iya di ang kaistoryas dugay panahon iyang ikahibala gahapon kay siya di ay karaan nga tigpaminaw sa programa dinhi sa radio. So nangangha siya pagkakita na mo gahapon nga dugay raming kita-kita pero nailhan yun niya siya ang tanang programa sa SDA wa ginanako palabya iyang gipaminaw. Kanya naminaw yun siya si Brother Johnny Ripaha. Brother Johnny, maayong gabi ini mo og nasayod ko nga naayog ka naminaw karon kay di ko di palabyon ang programa kay ganahan yun siya. Ako tong gidapit og simba kanya karong Bernes nagsabot mi nga mag-schedule may Bible study pagkaunto. Okay, salamat kay Brother Johnny Ripaha, no? Timan ito ato schedule Bernes sa unto Bible study ta. Okay, ato pa ning tan-awon ang pikas nga screen. Okay, ato din nakita din si Mads Lia Muñez to Aponis Cavite, tas Manila ni. Padslib, kumusta si anak kon John? Medyo okay ra siguro siya pero doon na problema, sakit-sakit yan dughan kay na bunog siguro amot sa resulta kay nagpa-x-ray man to kaganiha Madslia. Anya di pa siya kamanin siguro ari dire kay nagpaayo-ayo pa to siya. Anya di pa aton tanawon di pa hinsulod. Mayong gabi Badlib naunsa di ay si Bajon nakatug siya nagpadagan sa motor o niya nakatug siya o niya narama siya narumbo sa
kana na dagko nga flower vase nga gipambutang diha sa kilid jud sa highway. Gikan sa Corba paingon diri sa diha sa 108 Medellin, diha sa in between sa 108 og sa iskina sa medical, diha siya na rumbo, nakatuog siya. Okay, padayon ta sunahan no. Ato ning tan-awon ang pikas nga screen, ato ning tagdon ang mga kahigalaan nato nga nag-love sa ato nga program, ang uban nag-like no. Nag-send og heart, ang uban nag-like sila. Arita una sa nag-heart sa ato nga program, nag-love. Niya si Merifel Vargas, G. Merced, Riami, Applicable Itang, Jake Sumalinog, Chari Robas de la Cruz, Barte, Chari Robas de la Cruz Nugas, niya isa po, Chari Robas Barte, niya po'y Robas, Leonidas Tayom Sumalinog, Gay Marie Kalapuan, Dodong Oftana, Burns Katakes, Ronaldo Bragat, Joan Mingo Goliemas, Norlan Pagal, Scout Ranger Senior, si Sir Isagani Aratsiani, Anya si Alma Mahait, Ronilo Itang o Jenny Rama Fermin. Okay, aritas mga nag-like, ato ning tagdon. Ato nakita din ang si Brother Rufino Moreno, Shirley Fuentes Alcontin, Lovely Deheto, anya niya po si Roland Neri Ginon, Millions Silasol, Jelen Tero, Riverside FM Cebu, anya niya po si Fausto John Abayon, uy, layo-layo ni sa Lanao ni, Lanao del Sur or del Norte ba ni? So, maing gabi ni mo, Brad John, diha sa Lanao, no? O dugay-dugay na yung kang kabisita gikan ni mo diri, Catholic pa ka karon Adventist na. So gimingaw ri imong mga kaliwat diri sa atuas mabuli. So good evening nimo uban sa imong family. O niya po si Brother Rodolfo Bantilan. So mao ni mga kahigalaan nato nga nag-like sa ato nga program. O niya pa'y mensahe si Madslia Muñez, unsaon pod ning uban og magsige magtawag bisan gabi na kaayo. Tawag maminaw na lang unta sa diha sa programa. Oy, okay, namagod taon to'y gamay nga bata si Rajon. Ang isa gamay pod, magwang gamay pod, gamay pong isa. O niya gigatas, o sa bata mga gatas tong gabi at yung kagbangon kay patutyo ng bata ya muna nga usahay mapilaw siguro kanya bisan pag ganing sakto kastog naaman sa panahon nga nindot kay katog ka nang magbiyahe kas motor labi nag magpahinay-hinay kag padagan hasta nindot kay katog niya kanang mga hapon odto nya ngadto sa hapon nindot kay katog diya sa kalsada. Ingon ana usay mahitabo, makalimot ka usay kay sa una na disgrasya man putag suway nga sagon suntog bilar dunay namatay paguli na ko sa amo. Nakatog ko layo gud ako nadaganan nga nakatog ko des kalsada. Mo ni namatngunan nako nga ningkaral ng motor gawa sa kalsada na. Pagtin disgrasya hagyod mo na nga digid matag na ang pagbiyahe. Mo nang kami dire ampo laman ninyo mga isuon sa matag adlaw na mong pagbiyahe nga ang Dios magprotektar kay digid matag na ang panahon. Okay, muadto na ta sa pagtubag sa pangutana. Okay, ato ning basahon, tan-awon ta ni asa tong pangutana. Okay, adira. Di ba sa mabasa sa history, ang Sabbath, Saturday, for the Jews, Sunday for the Christian. Christian man kaha mo, nganong Sabado man ang inyo muramog Hudiyo, gikan kang Siol, Prisco. Salamat kay mo ni pangutana nga
atong salo-saloan karong gabi na Brother Joel o Brother Jimar. Ang pangutana ako ning balikon pagbasa, mabasa ko no sa history nga ang Sabbath daw matod pa ni nga Saturday for the Diyos alang na kuno sa mga Hudiyo. Saturday ito ng Sabat, pero para sa mga Hudiyo. O diya, Sunday, alang sa mga Kristiyano. Sunday for the Christian. Ya, ingon siya din nga, Christian man kaha mo. Nganong Sabado man ang inyo. Mura mong Hudiyo. Okay, salamat no. Mao ni pangutana nga atong tagag-pagtagad. Kamo dihang naminaw. Pwede mo makakontribute mo higala. Text lang mo sa ako nga number or pwede ari mo muhatag sa dugang tubag ninyo sa comment section nato sa Facebook. Okay no? Ato nang pabuton aron makatampo mo. So unang tagaan nato panahon si Brother Joel, then si Brother Jmar o niya akong tapuson mga higala. Brother Joel. At sa pangutana, nindot kay pangutana igsoon nga dili man tata mga Hudiyo apan nganong direct nagpakahudiyo. Dito sa mabasa nato sa Marcos 2:27. Ingon din sa Misaya, og siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Dili ang tao sa adlaw igpapahulay. Meaning, kung ikaw tao igsoon, gidesign lang ta sa Ginoo. Siya mismo maoy nag-design. Sa pagbuhat pa lang sa kalibutan igsoon, gibalik-balik na gina nila diri pagpasabot. Nga sa unang adlaw hantod si kaunom, gibuhat na kumpleto sa Dios pagbuhat ang kalibutan lakip na mga tao ug sa adlaw kapito ning pahulay siya. Meaning na ang Dios usab ba ay Hudiyo? Gidesign lang siya na Hudiyo ka man, mahintil ka man, unsa pa ang rasa sa atong pagkatao. Gidesign lang ta sa Ginoo nga ang adlaw ipapahulay nga mao ang adlaw kapito ug mao gid na ang adlaw ng Sabado. Wa may problema igsoon bisag unsa kang adlaw mo simba. Apan ang gidesign sa Ginoo mo gyud ang adlaw kapito nga mao ang Sabado. Munay bugat alang sa tao kung atong basahon kay nganuman iya kining gipahulayan, iyang gibalaan usa pa gyud iyang gipanlanginan. Kung i-compare na to igsoon sa Sunday igsoon, wala gyud diha mabasa nimo nga iya ba nang gipahulayan, iya ba nang panalanginan o gibalaan. Kundili ang mga tao ra sa kaigsunan muning simba ng adlaw ug nagsugat sila sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mausad na ang mga kaigsunan nato nga mga Christian nga Domingo sila nagsimba tungod kay sa pagkabanhaw ni Jesus diha sila misugat og ilaha kining gipadako o gipalapnag. Pero sa atong basihan ang Biblia kaigsunan wala gina siya mabasa og dili ginbasa nga ang adlaw nga Domingo mo gid ang adlaw ipapahulay nga gidesign nga gibuhat alang sa tao diha sa Dios. Og mao ra kini og daghang salamat og maayong gabi kanatong tanan. Okay, daghang salamat Brother Joel. So ato sang tagagigayon si Brother Jmar sa paghatag siyang unahuna sa pangutana nga atong gibasa di palang dugay. Brother Jmar. Okay, maayong gabi alang sa matagusa o labi na sa nangutana. So daghang salamat sa pangutana. Mo agree ko mga higala igsoon sa giingon ni Kuya Joel.
O sa di pa ko mo padayon dahil mangutana po dahil ko, I don't know kung naitay mo tubag, but mangutana ko kung sa imong pagsulti nga, sa imong statement ganiha, sa imong mangutana ko, na pa kay mabasa nga reference, ngano nakahisgot ka na, kay usa man na sa pangitaon, kung nakaingon ka ng butanga, mabasa ba, o asa imong source. And then, naig katong nagisgot magud ka ganiha og sa pangutana nga alang sa mga Hudyo, na ako'y nabasahan nga version sa Bible, nalimot ko kung sa nga version sa Bible, basta naay part sa luyo nga naay kanang list of words. I think sa nalimot ko sa term na basta naay dito ang mga listahan sa pulong, and then naay nabutang dito nga Sabado. Unya nabutang bagyo dito na indicate nga alang sa mga Hudyo, but nasa close and open parenthesis. And if ever mo to ang reason nga nakaisgot ka na, hopefully nga imong nasabtan gyud ang o sabton pa gyud imong maayo ang point dito. Balik ta sa giingon ako ganiha nga mag-agree ko kay Joel tungod kay balikon ako ang gigamit niya nga teksto ay higala ang Marcos 2:27. Nag-isgot dito nga ang palihog kog basagan ni Kuya Joel sa pakibalik basa sa mga teksto sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 27. Okay, kung balik ko nagbasa, no? Og siya miingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao sa adlaw nga igpapahulay. Okay, maraming salamat. Ang adlaw nga igpapahulay dahil igsuon gibuhat alang sa tawo. Sumala pa sa uban na please kanang ay lang kog kanang misinterpret. Manaw to mga sulti sa uban na kanang pilosopo ba? Pilosopo nga kung angkon ka nga tawo ka, alang po ni mo ha. Kay gibuhat man daw ang adlaw papahulay alang sa tawo. So, ingani igsuon. Naay nagbasa ko din sa interlinear, I believe kabulo ka sa interlinear. Makita na ko din sa ogdanan ako din sa ako ang phone ang meaning sa ginatawag nga man, ang word ini nga man unsa day kini. Sa di mo ko maayo ganang Greek higsoon, but makabasa-basa po ko gamay. Sumala pa din sa Greek din nga pinulungan ginatawag kinig anthropon, o from the word anthropos. Kung atong tan-awon din higala igsoon, ang best gid nga translation din translated as man, and pinaka the best din gyud kining mankind. So kung mag-isgot mo tagbala ang kasulatan, safe gid kaayo kung mabalik ta sa original nga language sa Old Testament ang Hebrew, sa New Testament ang Greek. So sa New Testament gibasa ko ning Greek higala igsoon nga ang reason tungod kay para masabtan nato ang sakto nga meaning gyud. Ang translation din igsoon mo ang mankind. So mag-isip ang mankind kabalo naman ta. So para gyud sa kanang katawhan. So mo lang to, I hope kanang nasabtan po nimo gamay ang ako ang gi explain. Okay, padayon tahigala, salamat kay Brother Joel o Brother Jemar. So ato sa ning basahon sa di pa ko muhatag sa dugang tubag mga higala, ato ning tan-awon ang mga nahiduga nga naglantaw karon sa ato nga programa. Niya si Brother Roland Neriginon. Mayong gabi Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon, Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Metro Manila og diha sa Visayas og Mindanao, ang Ginoo magauban kaninyo. God bless. Niyasan si Crystal Christie, anak ni Noel Landau Cristal. May gabi ni Brother Noel. Pani katuning liman kauban ni Brother John Michael Cinco. Katong nag-operate dito sa Akamansilis. Salamat kaayo sa Brother Noel. Kanya niya po si Jeannie Rama Fermin. Palihog mga brad, dala ninyo sa inyong mga pangamuyo.
nga magmalampuson ang LG jud unta ang pagahiwaton namo nga crusade sa sitio Piñas this May. Sugod nami og Bible study sa ila house kabay nga ang Dios magauban kanamo tanan og iya kaming kita panalanginan og unta dili magbalampuson ang yawa sa pagpugong kanamo. Okay. Good evening, dear Esther Jeannie Rama Permin. Salamat sa inyong pag-tanaw no, sa ato nga programa diha ni sa Negros. Okay, moadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana higala ako ning sublion pag-tanaw. Okay, mao ni pangutana nga Brad, di ba sa mabasa sa history ang Sabbath Saturday for the Jews o niya Sunday for the Christian. Christian man kaha mo, nganong Sabado man mo, nganong Sabado man ang inyo, mura mog Hudiyo. Okay, salamat kayo sa nindot nga pangutana. So, naghisgot siya og history nga naghisgot nga ang Sabbath adlaw pahulay Saturday. Pero alang sa mga Hudyo ra kono na kanato nga mga Christian Sunday pangutana. Kay alang sa mga Christian Sunday man kaha, diin man tayo mabasa sa Biblia nga atong mabasa nga ang mga Kristiyanos Domingo na ang atong ilhon nga igpapahulay dili adlaw Sabado. Diin man tayo mabasa sa Biblia nga ang Domingo alang sa mga Kristiyano, ang Sabado alang sa mga Hudyo. Wala ba ko kabasa na higala, basin nakabasa mo nga nagsulti ang Biblia, nagsugo ang Ginoo nga ako man ang inyong Ginoo, si Kristo man ko, kanya kamo Kristiyano musunod man mo nako. Domingo na ang adlaw pahulay, di na Sabado. Wa gitay mabasa mga higala nga si Kristo nga maoy ulo sa gitawag Kristiyano, siya mo'y hidba kay kanang word Christian God nagkahulugan maguna og believer ka ni Jesus Christ. O niya, follower pa yung ka. Tumutuo ka. O niya, sumusunod ka ni Kristo. Siya man ang ulo. O niya, ang lawas, kita mga Kristiyano. Pangutana, si Kristo maumay pangulo sa mga Kristiyano. Unsa man ang iyang adlaw igpapahulay mga higala? Domingo ba? Nabatay mabasa sa Biblia nga nabatasan ni Kristo nga adlaw Domingo tuwa sa simbahan. Aron mo sundon sa mga nagpailang Kristiyano mga higala. Pero wag tayo mabasa. Ang mabasa hinuwa sa Biblia, Sabado ang batasan ni Kristo. Ako basa na? Atong tanaw niya sa The Living Bible kung magbasa. Mao ni atong mabasa sa The Living Bible sa Luke chapter 4 niya sa verse 16. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Ang ato nabasa, klaro kaayo. Naabot siya nga to sa village Nazareth, diin maoy iyang puloy-anon, dito siya nagtubo. He went as usual, kanang usual na andan dyan diya ba? Asa mo siya payon? Ngadto sa sinagoga, sa simbahan, kadito sa Nazareth, na amay simbahan dito. Murag kapilya ba? Ino na itong kapilya. Nabatasan niya nga adlaw Sabado, tuas siya sa simbahan on Saturday ang giminsyon ni Gala. O niya mutindog siya
sa pagbasa sa kasulatan kay ang pagbasa sa Biblia part kana sa pagsimba mga kahigalaan. So ang hid mga higala sa Kristiyano nga mao si Kristo, ang iyang batasan sa bado. Unta kung siya ay pangulo sa mga Kristiyano, Domingo unta iyang gibatasan. Sa bado man iyang gibatasan, tanawon pa ginato dugang pamatuod sa versikulo 31 sa Luke gihapon chapter 4 sa verse 31. Muna itong mabasa din sa The Living Bible. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. Klaro ana o, bertin tinawa kaayo. May balik siya ngadto sa Capernaum, ang siyudad sa Galilea. Didto nagwali siya sa sinagoga kada adlaw Sabado. O si Kristo nga maoy founder sa Kristyanismo, Sabado siya moadto sa simbahan. Anya kita kay mga Kristiyano ta simpre alagad ta ni Kristo. Unsa may buhaton sa alagad ni Kristo? Sa Juan 12:26 ang atong mabasa ingon ani, kung kinsa ang moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod kanako. Sunaday kondisyon. Nag-ingon si Ginisos, kinsa ganito moalagad nako, musunod nako. Sumusunod sa batasan ni Ginoong Hesus nga every Saturday tuwa siya sa simbahan. So girequire ay kitang mga sumusunod mga Kristiyano nga kung unsay batasan ni Kristo, mausay atong batasanon. Karon kay Sabado man ay yung batasan, di man Domingo. Sa laktod pagkasulti higala, ang tinuod nga Christian ang kadtong nagbantay sa adlaw Sabado. Muna'y tinuod nga believer o follower ni Jesus Christ nga naman wa gyud higayon nga si Kristo Sabado ning adto simbahan. Every Saturday noon sa ning adto. Anya nganong diha man ta nagbantay sa Domingo? Nya ata pud yung angkonon nga kang Kristo na igpapahulay. Di man tayo mabasa na si Biblia. Wa ra man tayo mabasa ana. Naara siguro na si story ni mabasa. Naras dictionary. O na din na Biblia. So importante, kung naa kay referensya yung nakita sa uban sa mga libro, imong tanaw sa Biblia na abay sakto ba na? Kaya di ka na buhaan sa Biblia higala, sayop na nga pagtulunan. Kinahanglan ang pagtulunan natong gitudlo kanang pagtulunan nga nagsukad sa balaan na kasulatan. Klaro kay tin-aw na ang alagad ni Kristo Sabado ay pahulay. Daghang nagunahuna nga pag-anhi ni Kristo Domingo na ipapahulay. Pero doon na say tubag ni Ginisos ni anak. Kay mag-ingon sila nga sa mga Hudyo na watay labot anak. Gisgutan sa kumakauban kaganiha ang nakasulat sa libro sa Marcos 2:27. Atong tanaw na Marcos 2 versikulo 27. Unsa may gisulti ni Ginisos? Ang gisulti niya si Ginisos yunamong ani. Gaingon siya sa 27. Ang adlaw og siya miingon kanila. Si Kristo gid misulti nini. Ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tawo. Wa mag-ingon ng adlaw igpapahulay gibuhat alang lamang sa mga Hudyo. Kay para labis mga Hudyo, gibutang unta ni Kristo. Ang adlaw igpahulay gibuhat alang sa mga Hudyo. Siya gay founder sa Kristyanismo. Nga ano man siya nga ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao. General term na. Ato kas Griego, anthropos. Unsay meaning sa anthropos? Atong tanawon, ni ay pipila ka mga diksyonaryo. Atong tanawon. Matod pa sa James Strong Greek Dictionary of the New Testament sa page 26. Ang mabasa mauni. Ingon nini nga ang man sa Greek
anthropos is used generally of a human being, male or female, without reference to sex or nationality. Kaya mo na, kaklaro ano Unsa kuno kahulugan sa anthropos, kining man nga gisgutan sa Marcos 2:27, human being. Wa nag-ingon og unsang rasaha. Basta human being ka. Kung nag-ila ka nga human being ka, dili ka animal being, di ka exempted. Di ka exempted sa pagbantay sa kapahulay. Gibuhatan tas Ginoo ang human being, gibuhatan sa Ginoo og adlaw igpapahulay og kaning adlaw sa Sabado. Aron din ta magbuhat og ato-ato. Gibuhatan tas Ginoo og adlaw igpapahulay. Ni pa gyud basahon sa Joseph H. Thayer, sa Thayer's Greek English Lexicon of the New Testament sa page 46, giingon niya ito mabasa nga ang anthropos daw, ini nga without distinction of sex of human being, whether male or female. So, why distinction higala? Malalaki man siya, babae, basta tao siya, bisan unsa siya mga nasura, asa siya napita, matawag siya og anthropos man. Og ang aday pahulay atong gibasa, gibuhat alang sa tao. Pangutana, kitang Kristiyano tao ta dili? O tao man ta. O di ta exempted di ay ana. Ato-ato na ginahuna-huna. Nga moingon ta nga wa tay labot sa adlaw nga pahulay kay para na Hudiyo. Di atong tan-awon daw ang giingon sa balaan nga kasulatan. Kitang dili Hudiyo, wa ba tay labot sa pagbantay sa ipapahulay? Ato ning tanawon. Ato ning konsideran kining pipila ka mga verse sa balaan nga kasulatan unya atong tanawon sa uban nga version sa Biblia. Atong tanawon na sa Isaiah chapter 56, no? Anya sa verse 2, 3 og sa verse 6. Muna itong mabasa. Blessed is the man. Nagisgot og bulahan ang tao. Kay gari ka sa King James nga binasaya, bulahan ang tao nga nagahimo niini og ang anak sa tao nga nagapadayon niini nga nagabantay sa adlaw igapahulay gikan sa paglapas ani. Ang gibutang tawo, wa mag-ingon nga bulahan ang mga Hudiyo nga nagbantay sa ipapahulay gikan sa paglapas niini. Ang gibutang suliya, blessed is the man. Ato ning tanawon kung naghisgot manig hintil ini. Tanaw na to ang tres, ang dos man to, ang tres. And my blessings are for Gentiles too. O tiyaw mo na mga hintil Kisam ni hintil, mga dili Hudiyo. Kita, gitawag tag mga hintil. And my blessings are for Gentiles too. When they accept the Lord, don't let them think that I will make them second-class citizen. So, apel na kita. Apel kitang mga hintil, mga dili Hudiyo, sa pagbantay sa ipapahulay, munang giyon sa dos, blessed is the man. Nagpasabot na, nag-involve og mga Hudiyo, og mga dili Hudiyo. Kung imong bantayan o ipapahulay, gikan sa paglapas na bulahan ta mga higala. Nagayon po ang versikulo 6. As for the Gentiles, the outsiders, who join the people of the Lord and serve Him and love His name and are His servants and don't discredit the Sabbath and have accepted His covenant and promises. So gitinaw din sa mga Gentiles, mga nasgawas nga mag-alagad sa Ginoo, mahimo siyang iyang alagad, pero unsay buhaton, bantayan niya ang adlaw igpapahulay gikan sa paglapas mga higala. So nagpasabot na nga dili ta exempted kitang mga Kristiyanos sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Nga naman ang igpapahulay para na sa tanan, mahudiyo man ka o dili Hudiyo, apil tas pagbantay ana. Karon pangutana, kining adlaw Domingo kisabay nag-imbento ana? Ano ta ditso? Atong tan-awon. Matod pa sa
the convert kasi catechism, mabasa higala ni amang ko'y kopya anak sa page 50. Na ay pangutanag tubag sa maong Catholic Catechism na convert catechism. Nag-ingon ang atong mabasa, unang pangutana, which is the Sabbath day? Muna pangutana sa katekismo. Giansiran po nila, Saturday is the Sabbath day. Agitugan lang tinuod. Ang Saturday daw maong anong pahulay. And the next pangutana, why do we observe Sunday instead of Saturday? Ngayon Domingo malagi atong gibantayan. Dili man adong Sabado. Yung Sabado mo kayo kapahulay. Ang answer mao ni, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So nagitawag og personal admission mga higala. Giangko nila atong gibantayan ang Domingo dili Sabado. Tungod kay gibalhin sa atong simbahan ngadtong tuig 366 AD ang pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. Kisa na nagbalhin higala? Tao lang nagbuot-buot o balhin ang tao gawa sugo as Ginoo. Kay mapahulay ba sa atong mabasa sa Isaiah 66 versikulo 23, sa bag-ong langit ug bangyuta ang tanang tao moduol sa atubangan sa Dios sa pagsimba kaniya sa matag adlaw nga igpapahulay. So ang igpapahulay wa nay pagkabugto, wa nay pagkaputol ang kutay anak. Magpadayon ka na nga igpapahulay, bantayan sa katawhan sa Ginoo hangtod pas bag-ong langit og sa bag-ong yuta. So wa naman tay panahon mga higala ni adinhi si Gino ni Amelia Bisabilia. Mayong gabi mga brad. May gabi ni Muster. Niapon si Brother Gino Arcabal. Mayong gabi sa tanan ug ilabi na sa nangutana karon. Dili lang ikaw maoy naglibog ni anak. Rason Brother Tixter og tinuod ang Biblia diha gyud nagikan sa mga Hudiyo ang pagbantay sa pahulay, pero kon kutob na tadiha dili gyud ta makasulod. Dili gyud ta makasulod sa adlaw yung pahulay nga maoy asa na to? Okay no, sunod na nato na basahan siguro ni pay mga mensahe diri kay aton time ning abot na jud na jud napugan atong oras no. So ato na ning tapuson mga higala. So sali pa nato tapuson nato ngayon si Brother Joel Sino sa closing prayer. Sa mensahe nga naabot sa idulungog sa mga naminaw karon ug nagkatanaw